Yes, yes, yes! Welcome mo dining tanan sa usa na pod ka episode nga Real Talk nga chika kinasing-kasing nga istorya. Kauban inyong kuanti walay char-char diri mo kini ang I love you to og maka I love you yun to yun ka sa atong kauban karon ang nagbabalik ang bayas ng tanan Bini Aya. Hello! Daghang salamat. I know na daghan kayog naga-views ako kaya this is my awaited comeback. You know? Walay lain ang ato ang Gen Z social media star Esnir. Yes! Hello! Mayong buntag, hapon, gabi, kadlawon sa inyong tanan. Asang kamera? Hello! Maapanan ako diri! Mura magbasali sa kanang game show. O niya nakatawa po ko kay kusog kay ang tingog diri kusgan mo niya. Hello! Siyempre, kailangan na ito mag-start with a full of energy. Baka kailangan nyo ng next host. Ano ba? Ayaw ka na. Maluwi ka, Esnir. Kuhanan 1 plus precious. Esnir, maluwi ka kay basig ka nang naamba ko yung mga anak ba? Basig matugit yun ni Esnir sa kuha. Pero welcome kay Kadre Esnir. Pasalamat kaayo mi sa ikaduwang hugna nga pag-invite na mo. Nakapasok kita sa schedule ni Esnir. Ala, wala na dyan siya. Marag plano dyan ni sa Ginoo na today ko magano. Kailangan lang medyo breather from Bini Aya. Kasi, basta maglibog yung mga viewers Seryoso ba? po kayo, mi ba na yung pinaya? Basta maglibog sila. So, anak ko, sige, sa season 3 na lang ko. Okay. Yeah. Oy, pero, unsa may paminaw nga, kanawong po ni mo, napot si kanawong. Baka na si Bini Aya? Dili! Ay, dislike this video. Dili ba, napot si kanawong nga kanang hero. Napot si kanawong nga bayani ba? Si Apolinario Mabini. Atikla. Gisagdan ko niyo. Wala. Sorry. Payo, patay gyud ani ma. Oh no, gyud ani ba. Pero welcome kay Dere Esnir. Maraming Tagalog! Ay! Dali, okay, first time na ako na magbisaya, like straight Bisaya. Mas dili man ko straight. Dire, straight ko, di ba? Wow! Yes. Nagsugod pa lang na ha, pero grabe na kaayo ang ato ang mga nabalaan sa iya ha. Gender reveal na siya. It's a boy and a girl. It's a bayot. Yes. So, mauna ni siya ka na akong pinakauna nga pangutana si mo, unsa imong pinaka-favorite sa usa ka pagkabisaya? Akong maingon lang kay lahi ang ato ang humor. Lahi ang Gets? Bisaya, Diba? no? Oo. Murag, dili man sa ginaingon na, dili katawan na ng mga Tagalog, pero kung Bisaya, masking nara jud sila ingnon ba, na murag, makatawa jud ko. Sa makatawa din tanya, makasabot din ta. Pila ko high ang standards nila sa mga jokes kana ako mga classmate mo na wala lang sila yung marag good ka ng kapalog mo ka. Wait lang Jod, pwede ko mag-ingon muna. Oo. Hala, inon ko yung pamatid ako kay na ako sa nila sige akong Tagalog. Dili, ayaw. Lisod magud kay siya contemplate. Wala problema. Murag everyday naga-storya sa kung kinsa Tagalog. Oo, Tagalog. Karon Bisaya, so murag na culture siya. Ayaw ka goal kay tanang nga nag-guess din ni morag nahadlok pud sila nga kabasig dili gyud sila maka-pure o Bisaya. Ayaw ka pressure. Actually, si Bini Aya manggod na hadlok, manggod siya. Gisundog po ni mo siya. Yes, sundog na Kalami, maayo po ni mo sundog-sundog, oy. So, mao ni sa karon kay kanang ang imuha magyong kinabuhi bilang Esnir kay na mahitungod magyud sa mga Gen Z nga mga social media, unsa magyud ni imo mga ginahimo nga mga kilig kaayo nga mga skit sa eskwelahan. So, ang tong topic mao ni siya. Yes. Kuha na to diri sa kuan. Hala. Sa Abaga. Okay. Atake. Mao ni sa imuhang topic karon Atong topic naatay mga ingani nga classmate. Wow. Kaning ingani nato nga mga classmate, paunsa na bag-o ang ato ang kinabuhi sa ilaha. So kay tungod na bago magit imong kinabuhi tungod Yes. sa imong pagsuon-suon, pagsundog-sundog kani imong mga classmates sa una nga trending yung kaayo permi
22 million views sa Thanks the Lord. YouTube. Grabe. Salamat Ginoo. Gani, Amen. grabe nga mga endorsement ang niabot. Tungod ana iya nga, nakuha gyud nimo ang panlasa sa mga gaeskwela. Kao, pwede ba na maila-ila kung kinsa gyud si Isner? Ug nganong Isner imong pangalan? Isner? Yes, it's not far. It's near. Isner. Oh, grabe ka, bright di ba? Grabe Dili, ka, it's near. Ang butong sa trip sa akong papa. Tsareng! Siguro, akong papa manggod, si Marcelino Ranolio Jr. Shout out to you, pa. Gen Z po si Papa ka, no? Oo. Si Papa, creative siya. Like, siya ka ng best in MAPI teacher na siya sa mga. Siya naga-painting sa mural sa labas ng school. Instruments, siya ang naga-train sa banda. All around, all Yes, around. all around. All-rounder yan. Siya talented yung papa ko. Siguro sa... Hala, nagtagalog. Siguro sa iyan ako nakuha ang pagka-creative somehow sa ako. So, gipangalan ko niya right after the instrument is snare drums. Snare drums. So, snare. Layo ra kay ba? Igot ka ba kung usa lang Oo, snare John, snare drums. Sana. Bravo Yung feeling ko ni-resonate sa ko ang personality kay Saba kay kumrakog drum. Oh. So, yeah. So, mo to, Siguro, si mamag si Papa ni mo para sa teacher. Yes, kaya wala ko naglisod na magkuwag mga costume sa katong time na nag-pandemic kay gikuha na ako silang cabinet. Oh. Mahirmon sa ako na yung uniform tapos pag kailangan ako lalaki na uniform kay daddy akong hirmon. Daddy! Social! Ganun kasi kami sa Cebu Mactan eh. Ay! Kasi biniaya, gid siya, biniaya. So, si Mama, Papa ni mo teacher, pila mo magigsuon? Tulo, Tres Marias me. Yes. Ay, babae mo tanan? Yes, babae. All girls. Moro nili, ana lang kagamay, nilako lang kagamay, tapos simbalik, gyap mo kasangkuan sa linya. Walay choice akong papa. Dali, babae mo tanan. Ako ang pinaka-eldest. Yes. Ay, kamagwangan man da ini siya. So, asa ka dapit sa Mindanao nagpuyo? Dito sa Northern Mindanao. Charing, Southern pala. Southern ng Digos, di ba? Oo, Southern. Digos City, Davao del Sur! Nagadigos po si KZ Tandingan. Yes. Excuse me na kasi. So, nagkita mo ni, asa tapit ka sa kwan? Sa aplaya man si KZ? Sa Tres de Mayo ko, sa ibang side ko. Sa ibang Sa, side. Uy, grabe, dahan man talented di ay sa Cebu, sa Digos, no? Dili na-inspire ko ni Ate KZ. Katong, pagkadaog niya, X Factor. Oo, yes, pagkadaog niya, X Factor. Nung pagkadaog niya, grabe yung pagtanggap sa Digos City sa Iyaha. Oo, So like, embrace mo good yung yes, Digos. like, I took it as a motivation. Ay! Kaya karon na siya kalaban dito sa... Ikaw na yung kalaban. KZ X is near. Hindi, wala akong kabalo kung kailan si Ate KZ sa ko. Hi, Ate KZ. Uy, kailan sa imo, Punta uy. magkita ta. Kailan sa imo, syempre kasi dili kailan sa imo, social media superstar. Is near. So, dito pa ka nagdako, o dito ka namayat? Dito ka ning dako. So, hantod, kinan ko nabalitaan daw nga naabot na kag Palawan. Unsa man to? Dito nid ako akong mata. Di sa Palawan, sa Digos ko nag-elementary hantod, high school, senior high school dito ko sa Digos. Tapos kaning college na ako kay syempre gusto na ako unique sa dang akong course kay unique man akong pangalan. Okay, Yes. Dili gusto jud ko mag-anesthesiologist. Di man kaya sa mong kwarta. Moto ni ana na kailangan lang nako mangitag isa ka state university na kaya sa ko ang kaya sa Sa inyong capacity budget. sa kaya sa mong budget sa mong pamilya. Moto sakto na ang gusto sad sa kong papa kay gusto sad siya mag-petroleum engineer ko. Ni moto ako, nindot lagi ng petroleum engineer. Kay murag kuan siya, kay murag ibutang sa baba. Yeah, Oo. petroleum jelly yung tama. Sorry. Quanti petroleum jelly. Sorry. Unsa day na siya? Unsa day nga course niya? Petroleum engineer. Pag hindi pagpalarin, gas girl na siya. Hindi, kami ang mga... Dili, Ikaw, ka? Mukhang mag-extract of oil sa atmosphere. Sa inner core, outer core, basta gano'n. Wala magkukauman ng sabi na. So, waka kasabot sa imong gisudlan. Pero nag-try lang ko, exam. Tapos, swerte ato na time, kinaka-appeal ko sa 100 passers all over the Philippines. Yeah. Pero mag-candidate, bright good siya kaayo. Lang. Tapos, ayun po, nakapasar ko sa Palawan. So, Palawan State University, maura na siyang, sa pagkakalam na ko, maura na ang nag-offer og kato na course diri sa Pilipinas. Petroleum engineering. So like one big shot talaga siya kung mapasar ko
Wala. Ay, kung makapasa, okay. Oh, kung makapasa ko okay, kung wala ko kabalo kung unsa ko. Sa akong i-take. Kay wala Oo. ko nag-take og ano mga UP no kay kulbaan ko. Ano kung baan magka nga ka-bright man nimo? Dili ko ma-pressure ko. Ano Wala man? anak mga classmate, take tayo ng Ateneo, UP, say kayo lang. Okay ra ko. Diri ra ko, focus ra ko diri Okay, sa petrolyo. sa petrolyo. So nato kag Palawan. Wala ko kaadtog Palawan kay ano to, sayang gani. Kay ano murag pandemic ato na time. Online. Gusto ko mo ato Palawan jud ato na time kay gusto ko na ano ba kanang main character life. Kaya ko to. Kay syempre pila na ko ka years sa digos gusto na jud ko mo hawa jud sa. Dili ko gusto mahawag balay pero gusto na ko matry na mag-isa ko. Mag-explore. Yes, Oo. mag-explore. Kaya ang pinakalayo na mo na adtuan ang Davao. Davao niya makato na po ko pag birthday na ako, 'di ba? Kay 2 hours away ang Davao sa mga kanana pag moato kag Davao dapat naka-wow na jud ka. Oo. Wow na sa nila. Naka-wow na sa nina. Dili pa basta-basta moato kag party diri sa BGC dapat mo na imong costume moato kag Davao. Oo. Oo, ang kuan na mas Layo na kay Davao sa Davao mga. gyud. Oo, ang pang dato na kapag mag-adto kag Davao. Yes, kahit mag-shopping na ka national. Ay, bawal sabi. National High School yan. Ay! Malapit pa din mga ni Tay. Oy, pero unsa man gyud si Isner itong bata ka? Kay ikaw man ang kamagwangan nga babae nga anak. Yes. Ay, so unsa man siya kanang unsa man ka kanang kiat kay ka nga kanang wala gyud permi ka kanang naaptirang ka kung asa ang kuan unsa man jud ka? Bayot na jud ko tong bata ako. Ay, klaro na Paggawas na ako sa ano sa Sa kumama, wand. sa bugan sa kumama. sorry. Sige, mas klaro sa Marag nakabalo na jud ko na bayot na jud ko. Dili kay growing up science student ko. Marag 'di ba STEM na dati? Karon bago karon mga STEM sa high school. Na may ana sa una sa mong school. Ano na STEM? Science students. Strand, science, technology. sa amin kay Saykor. Saykor tama ba na Saykor hindi pa na iba pa. Yums yan siya. Kito ko. Pero ako, nag-start ko elementary, sa science na ko nilagi pasok sa kong parents. Mo to, kailangan may mag-exam. Tapos, murag PBB ang among atake, grade 1, may 30, grade 6, 19 na lang may. Murag siya. Kay mga bright kay mo tanan. How'd ko mga upya. Humble siya, di niya iingon niya. Humble, di ba si Biniaya sa interview, di ba? Dili ko gusto tawag og visual, uy. Iba mo matanaw siya. Imo i-interview mo, iba unyang mo, no? Biniaya, na-isner na po, na binayo. Wato, growing up, medyo na-surround ko sa mga halos tanan babae, magod ako mga classmate. Upat rami ka mong lalaki sa classroom, na 3.5 pa jud na, kabayot ko, di ba? So, lahat halos tanan babae tanan. Tapos marag na-influence ko sila. Tapos usahay akong parents pag Christmas mag-save man na sila, mag-ipon-ipon biya na sila noon. Yung paborito man ako manghud. So dalhouse jud nang ikaw next year na ka. Okay lang. Makidula ra ka silang dollhouse. So nabayot na ko ato. So dito na gyud nagsugod di ay. Nya pagkabalo nimo nga na gender reveal kasi imong sarili pod. Kinsa si mama magpapa nimo accept kayo. Walay nahitabo na gender reveal, which is sobrang kanang grateful na kay ako matanaw man ba nato sa mga TV no na Minakulata. Oo, kanang ginaano sa drum, which is swerte po ko na wala ko ka agiana na mga circumstances in life. Wala pud ko kanang sa dinner, God. O ka na may experience Bayot ko. Wala ko na ganyan. Diba? Which is, swerte na po ko. Uy, ano mga tawa man? Dili man lang sa katawanan. Dili kay bito. Dili siya katawanan. Ano mga naghiwa? Ano mga naghiwa ka? Natantad ka? Natantad ko. Kamunggay. Kamunggay na mo. Gitantad ng kamunggay. Wala giharos. Mao to, dili marag napansin naman ko pug na mama kay every grade 1 to grade 6, always yung ko gitna sa field demo. Magka-AKI ba? Yan ako'y part na anak na babae. Di mo ko palupig sa iya, AKI jud ko. Kung anak yung kiay imo, ang anak-anaon yun. Yes, gana-anak ko at na time. So grade 1 to grade 6, ako marag sundog sa mga bata pa mo field demo. Leader jud ko anak sa So mo to marag wala na mabuhat siguro si Papa. Sayang kay ako pinaka last man standing sa pamilya no. Ako last man standing na nagagunit sa Ranulyo ba. Pero kung saon man kay mao naman gyud ang imuhang nakuan. Yes. In the other side man jud ka na. Pero
wala kay naramdaman nga murag ka nang ning away sa imo ang feeling sa imong papa or ning away ang feeling sa imong mama nga murag smooth lang gyud ang pagkadiretso lang sa pagkakaila sa imo nga ingani gyud ka. Medyo smooth, pero ako, syempre, akong papa growing up, medyo stricto man si papa. So, Mangulata. kanang piti-piti gug kanang sanga sa bayabas. Pisti kasakit Oo, ana. tapos Sakit, kanang pagdisiplina gud, tama pagdisiplina ba? Kay Oo. karon man feel nako wala na yung mga ingana. Oo. Pero dati mo na yung ginabuhat sa kuha, tapos luhod-luhod sa munggos, ana. So nahadlok siya. So papa strict pa na akong papa. Band man siya, band instructor. Oo. Teacher pag yun. Oo, Stricto ba ng mga teacher kay dapat kung kuan siya, kung siya ang nagatulong sa mga estudyante, dapat yang anak mo. wa pa exempted yung anak. Lalo na pag natin one time di ba? Nag-practice mi og liar man ko no, kadi man ko pwede ma-majorate. Ako mga manghod majorate. Pero yung pangarap, majurit. Oh, abi ako gi-start jud ko as snare drums. Nya di man ako kaya kay lalaki ra kaayo. Ako na, Dad, I need you. Kailangan ako, parang ko na, ako mga manghod majorate, tas mahimo silang mother majorate. So, unsa man ako, gusto ko mag-majorate, pero bawal man nato na time no, majorate bayot, bawal mo na ana. Uy, pero sa batch na mo na naasam. Di sana all. Moto, nakabantay mo na akong papa na siguro dili jud ko gusto drums. Moto, gibalhin ko niya sa lyre. Mother lyreist na ko, marimba atake. Tapos natin time na nag-practice, mi damakan man pug ko. Kam na makan ka. Himo na ko lollipop ang bitter ba? Kaya nagatudlo siya. Wag ko. Kasabaan ko niya sa sa front sa mga tanang banda. Tuwa na sila, ay wala di exemption day, pati anak. May kasi naulaw ka na paulawan ka to. Oo. May usay mong napila. Suko na. Sa balay na lang ko ni ka og bitter. Syempre naulaw ko na, pero at the same time, okay, sad kay walay exemption na, walay anak-anak diri na Oo. side pa. Gusto na ko mabalaan ba kung unsa gyud ka nga pagkaanak kay ngano man gyud na sana na pull up gyud nimo ang diri ang kuan ba central ang Manila ba nga kanang nga dili ka magpaapekto sa mga unsa man nga mga ingana nga mga bashing sa mga anak. Yes. So pagkabata pa lang gyud dili pug ka kay ingon makagaya di jud ka exempted si papa di pug ka exempted sa mga pagtiaw-tiaw sa mga tao sa mga pangbas sa mga Oo. Lisod silingan. magud mo dako kag bayot. Mm. Alam mo? Kabalo ka. Oo. Kabalo ka ko, Auntie Mels. Oo. Lisod jud mo dako bayot kay ang pressure na lahi ka. So kailangan nimo mo excel sa tanang sa mga sa academics, sa Dili pwede nga putso-putso lang ka. Yes, oo. kay syempre murag innate na sa mua na mi lahi ang padanaw sa tao sa mua ba. So Discrimination. dili mi gusto na murag hanggang dira lang ang tan-aw niyo sa mua. Moto paningkamot jud ko elementary, academic tanang mga extracurricular activities, gisalihan na ako. Boy Scout, pero ako yung nag-lead sa cheer sa Boy Scout. So like, jingle, Boom, give me boom. the spirit! Yes, super national, mga ganan. So ako mag-lead na sa campfire. Kana, tapos, daghan, mga journalism, tanan. Pila na ako tanan. Moto siguro na own akong skills. Yes. Ay na-own ni mo imong confidence. Yes. Akong confidence na build na ako. And that molded me into, who I am today. Sabi ni Aya. Yes, sabi ni Aya. Pero maayo na siya no kay ikaw maod ay imong mga ginapost sa social media about sa eskwelahan kay dito dai nimo na build pod Yes. ang imong confidence. Mao nang patok kayo sa masa ang imong mga ginapost kay Thank you so much, guys. kay naman dagan kay bakitong naba na estudyante nga magtabon sa bakba. Nabi to tinga nga classmate pero malagot ko. Ano na ko na? Classmate na ko na. Katabi na ako na. Magkatapad na ko na ba? Dili ko imikon. Pero himantayon kayo kay nabalaan gyud to nimo tanan nga ilang mga kuan, mga Oo. Alay man tayon kung tao. Low-key man Low-key tayon. lang, Yes. oo. Murag gina-portrayran ako mga classmate ba. Yung mo to, murag, ay, nako, dyan na ako siya. dili kay usahay gusto mo ganato maging sila pud usahay. Nga na mag-ana-ana sa panyo pero mo ti Mysterious, palit og mysterious, panyo. no? Oo. Ako mag-ana-anaw, di mo na ako kaya. Tabian Hindi mo po ko na to kasama. bagay sa tong mga now. Magkana-ana po sa mga kuan, di ba? Ako kay visual man ko, okay, ras ako. Sabi ni Aya. Pero nag-eskwela ka, elementary, high school, o sa maka public o private? Combined hybrid atake. Oh. Public ko for the first 4 years, grade 7 hangtod grade 10, public school. Tapos nag-private Ay, murag high ko school na sa mo. grade 11 o grade 12. Kana na time murag
lahi-lahi akong experience ana. Lalo na sa public school. Sa public school jud mi na pinakadugay ko dira na ano Apyo, mga apaan kay. dira na ako murag gina-inspire akong mga Mm. videos sa TikTok. Tapos private school dira pud ko na test akong pagka-cut-cut. Ah, Cut-cut kasi syempre tanang Oo. classmate nimo mga dato. So ako Oo. kailangan pud na ako mo keep up. Ako yung nag-edit sila Mm. mga Microsoft, mga ano ba. Mm. Ako yung nag-edit sila mga project, mga short film, pero ano-ano na 800 rebayad lisod biya mag-edit Sila okay na sila mga dato biya sila. Oo, dato Tanang ba? classmate ako pa-edit sa kuha. Moto ako. Cutting na lang sad ko kay kwarta mo una. Maginabuhi sa ako. Oo. Pero at the same time kailangan ako i-balance ako mga academics. Moto akong mga pagsulay sa high school sa senior high school sa private school. Baligya mga ikog kanang Graham balls ba? O Graham boss, lami ka na ibutang Mm. nag-melt nimo kana Graham magkitaron nimo balls. tong Tapos kato na sa Corheso mo ko nag senior high school asa madbit. sa sa Davao, sa- Digos. Digos Digos, sad. oo. Oo. Sa Corheso ko so naman yung mga elementary din mga social na mga bata ba. Social ang Ako, mga uto-uto naman ako ng private mga bata. Oo. Palit mo chocolate truffle ice cream. Pero Lami- ano na siya? Lami kayo ba? Murag yema ra gud Biscuit na siya na Kitantad chocolate lang. na ano. Tapos siya, ang mga bata, oh my God, may chocolate truffle how much? 15 pesos isa kakla. Tapos but nga na ako nag-marshmallow na dako. Pero pag makit-kit na nila, wala ni balik kay. Oo, nabalik kay nakuha naman. Nakabayad na pod. Oh. So mo na yung mga diskarte mo Mga discard na ako sa senior high school para lang maka-milk tea ko sa hapon. Kaya alam mo na ako mga classmates, let's go to milk tea, guys. Hello, milk tea, bakla. Bayot, ang palabok nila, 70 pesos. Isa na ako nakabaonan, sakto pliti pa, Jud. Moto, kailangan ako mahitag paraan para Makuan ko makasabay ka. Yes, Makasabay to ka keep sa up. pagkakat-kat sa imong mga classmate. Kaya, happy ra pug ko na nahimo kong cut kay mao pud na ang sa kuan ni tudlo sa kuan na dili mo give up kanang to like to goal. to Kaya naman na. like to strive more. Yes, to dream big. Oh. Ganun. So goal more. Yes. Ah. To love and to hold. Ay. So dito na ay nagsugod ni imuhang mga gipanghimo dito sa social media nga mga drama-drama sa eskwelahan, sa high school. Yes. Dito Tanan na ako na mga classmate. Oo, dito sa high school ni mga classmate ug sa kat-kat ni mga classmate. Anong Ako ra ang kat-kat na classmate mga dato jud sila. Ah, sila, Ako ra ang kat-kat na mga- classmate. dato gid sila daan. Oo, mga anak mayor ba. Ah. Nakasakabi ko dapit sa may kanang dira sa may Kapatagan. Mga nagbagyo-bagyo Oo, sa nakasaka ko dira sa kapatag. Mga social dira dira mga social ang mga nagpuyo po dinaa ba. Ay, oo. So dira po dina po kay mga classmate nga dira nagpuyo. Sa na sila, sa akong classmate, mga subdivision dyan na sila. Kanang mga, subdivision na sila. naay Sa guard Digos. house, ang, na guard house ilang, Mga basta mga Balay-balay, gate nila ilang oo. mga usay balay-balay oy. ay balay. Yes. Ilang mga ilang subdivision kana, mga dato na sila, mga anak, mga engineer. So kani imuhang gihimo nga mga video sa imo gining experience nganong nakahuna-huna man ka nga mauni ang ako ang as a influencer mauni ako ang iko and focus. Dito siya, nag-start dito siya, dili dito na ko siya plano na nag-start na siya sa isa ka buok viral, dili viral, pero viral naman to sa one time good na 100,000 views. Nag-start siya, labi na sa Digos. So like feeling nimo ba sikat na kay ka sa tanan, kinatanan. Nag-start to katong pandemic, tipon-tipon mi sa akong mga barkada. Tapos nag-ano mi samgyup mga kat-kat ni tanan ba. So samgyup para palit-palit sa palengke ka. Iwa na namo luto-luto ra gud mi. Tapos kato kay habang naga-wait mi ba na luto tong samgyup. Sayo-sayo mig kanang basta na to'y video sa akong na i-follow nimo ang stepping sa last sa Showtime murag i-follow nimo ang stepping sa last Ang last nga Yung masayaw. niya, Sunod na po ko sa imo. sunod na po. Yes, Tapos katong lalaki na ko na barkada si Nel J. Tapos babae man na sa yung likuran. Giana niya yung t-shirt. Uya mo to, dili kaya sa babae na anaw ng t-shirt. Mo to di viral siya. Murag na pag uli na kog balay sa akong account to gi-post. Pag uli na kog balay, ay 100,000 views na. Feel ko, proud na kayo, proud. Ay kuani ba? Mo to 2,000 followers di ko nag-start. Tapos anak sila na katawanan man ko sa amo at daw. Katawanan ko sa among circle, sa ikaw ang murag ka ng bibo sa ilaha. Oo, ako ang murag
clown. Class clown. Tapos, sa, sa mga, sa school, akong, murag katawan ko nila, kay katawanan daw ko, Mukha na lang kagamay, katawan din ka, Kana murag mo, lang ko gamay, ina na dayo, gigidakan na akong mata, ba? So, sila na, why not daw, i-share daw na ako ni sa akong TikTok platform. Tapos, ako, at first, kulbahan ko kay basig i-bash ko sa mga tao na murag, pasikat mo na siya, uy, magana ba? Pero at the same time, sila na, kay akong time ato, ginapost na ako siya sa akong mga sa akong story. Okay. Kada, diba? Tapos, parang sila na, mas better daw if i-post nyo daw na ako sa akong TikTok mo. I-post na ako sa TikTok. Dili pa na nag-start as school, ano pa na siya, mga Wattpad moments pa na siya, mga stop the car, mga ba? Tapos naudaan man kung content idea. So, oh my gosh, akong 10K followers, maano na. Pressure Na ko. Wala na ko maisip na content. Moto, sakto na sila, ang GC namo, group chat namo sa high school, sila na, pandemic man, miss naman ako mag-away sa kabilang section, ba? Nakaisip ko, what if, away-away na lang, section na lang muna, kaya, wala ko yung maisip dyan ato na content niya, ang akong pagtubya, kay everyday, dapat mag-post ka, para dili ka shadow ban. So, kaya parang updated sila pirmi. So, wala ko'y ba-content. Sabi ko, sige na lang, kanina lang. Shoot ko, wala to'y props tanan. No choice. Wala, no choice. Akong background, wala, puti ra. Tapos, ang akong wig kay Brag, lang, katong bulingon sa balay ba? Suot na ako, wig. Tulog ra ko. Tapos, pag gising na ako, pag mata na ako, mga alas 5, kay, 500,000 views siya. Grabe. So, mo to everyday, ginatira na ako siya na, na mag-school content ko, gitry pud na ako. Hanggang sa nag-elevate, murag, nasanay na ako na 1 week, 2 weeks straight, pag mumata ko sa buntag, 1 million likes na siya. Wow. So, ko na, okay, basig mao niyang para sa ako, gitistingan ra di ay nimo. Gitistingan jud siya. Pero kanimang good siya nga mga topic nga kanang mag-away-away sa classmate ana. Imagination, tama ba ko nga imagination po di mo ni nga usahay gusto po nato maging away-away tas nakasik pero wala sa tong nawong. So lalo na gusto ko ako ang queen bee, ba? Murag social RK man ang term sa mga rich kid. Yes. Pero dili man ka bagay sa tong nawong, so maghilom lang ta. Pero ang bagay sa tong nawong kay pagpakatawa raman dito na pagkatawa lang nya kanang katabang pero siyempre may chance nga ibutang nimo yung imagination turn into real. Yes. So dili gyud nimo gihimo. Kani pag imong gina-post real life po di siya nakita ba nimo sa imong mga classmates? Tanan na siya based on experience. Na may classmate na nakaigit. Sige. Buhaton nato na. 'Di ba? Mga valedictorian makalimtan niyo pero ang mga nakaigit dili. 'Di ba? Kaya mo na akong mga ginaano. Kadaligo na ako ko Auntie Melay. Na ako maisip na sample, unsa man ako yung content karon tapos maka-remember ko, nakaigit na classmate, Naningkaging na lang mo. Tapos, ligo na sad ko, katong nawadag cellphone. So like, kana na mga chance, ginaanan ako na siya. So, pag naaday kay maisip habang galigo ka, ginabutang nimo, ginalista nimo para next na pud nga topic mo na pud mo. So, pag wala ko'y post, wala ko'y ligo, na time. Pero, so sakto lang jud ko, kay namin na yung times na syempre, mga bashing ato na time para kay sila. Kaya gaya man na si Isnir sa sa mga ibang content creator, sundog-sundog daw ko. Mabasa po na ka. Makabasa ko kay dili bi ako. Syempre nakuratan bi ako sa sa social media. Kay grabe, sobrang fast-paced sa mga pangyayari sa akong life ato na time. Tapos mo to na sila na daw, sundog-sundog daw ko ba. Moto, kailangan ako mo isip og isa ka character na mulahi sa ako. Moto, akong katapan. Si Renan, hi sa'yo Renan. Nagaano man na siya, nagapanyo man na siya. Ako sige, dagdagan daw na ako ni daw. Katawan na pero kayo kay, nabi ako feeling biya kay nako, kay kat biya kay kog mindset biya. Abi na ako na ang akong gina-belief na ako dati, pag mag-post ko online, ma-shadow ban ko pag, number 1, dili ko ma-post everyday. Number 2, dili mo abot og 1 minute exacto lang akong videos. Muna yung mentality. Muna yung mentality. Kay pag mag 1 minute 01, pag example, lamang ko isa ka video na na-post na ako, mga 103. Naban ka.
ambot og walay lang ba to na video or what kay limpyo-limpyo ko ba as if ay di man na mo sikat uy ana limpyo-limpyo tapos pag after na ko malimpyo wa man jud ni sikat mo to murag na ano ko Na-discourage sa ka. man ni feeling ko na shadow ban jud ko pero wa ko kabalo basig walay ra ditong content na to so basig mo na walay akong na. ano akong belief Oo. naman to isa ka time na 56 seconds ra kong video ba gi-effortan gusto na ako nag-away-away ang mga babae sa classroom ba mag best friends tapos di na sila mapansinay kulang ko 4 seconds yan nag-edit na ko ato wala na yung time na mag-shoot Oo. kung sa may madali-dali na ako na character na remember na ako akong katapad na nagpanyo. So, on na ko ang ring light, nagpanyo ra ko 4 seconds. Sa dihang, pag-post ako sa video, nisikat siya. Sige. Pero ang gipansin sa tao, katong 4 seconds na nagpanyo. Akong effort, nag-away-away ko, nag-change pa akong character mo, rin yung gusto. Moto, gibigay na ko sila ilang fantasy. Panindigan na ako ang panyo-panyo hangtod sa magkatawa sila makita tong nagpanyo. Kay ngano man gyud naa man gyud tay classmate tanan nga nagpanyo perme. Mababae lalaki ngano man na. Ambot mga theories nila ba number 1 daw ba. Pero number 2 medyo ano daw, bungi-bungi. Wala ko kabalo. Number 3 mga ano ra na siguro mga introvert. Which is mo to akong classmate introvert. Introvert rin siya. Wala siya. Akong classmate kay mag-ana man to kinaibugas diri. Ay, pwede na. Pwede siya mag-ana siya. Or nabahuan siya sa baba sa iyang katapad sa eskwelahan. So ginaingon ni magbaho ako. Nagapanot brush once a week. It's a time. So mo gito kanang mga it girl mo na imo gibutang nga mga karakter dito kana pong classmate nimo nga sige panglista og noisy Kana mga pabibo ng mga classmate. Tanan gyud ba gilaros gyud nimo tanan ba? Wala na pa ba kay wala naisip nga mga classmate nimo sa una? Wala po kay karon labi na imo kog mga long form videos na sa real school na jud ko mag-shooting dili na siya green screen. Kailangan jud ako i-elevate ang ako mga content mo murag pasok jud ako tanang pwede mapasok dira na ano. Kulang na lang magdagdag ko na ako gusto idagdag classmate na braces. Kana kay social kay ka. Tas kana pong classmate nga kanang classmate bagong riband. Sige bagong riband niya sige panglibre. Kana sige panglibre. Pero kanus aka ning level up good kay di ba nagsugod ka sa Digos kanus ka ning kuan nga muadto na ko og Manila muadto ko og kay nag-interview ba ka na mo sa magandang buhay sa una kanus ato nga time katawanan kay to kay katong 2 weeks na ko na straight na mo matakog everyday 1 million ang ako proud katong sobra jud kay ka fast jud ang mga panghitabo na wala na ko unsa naman ni hitabo sa akong kinabuhi kay after to sa 2 weeks ato dagan na kay naga-interview sa ako mga iba't ibang mga media news ba interview sa ako tapos next day na nako sa TV ginabalita na ako gina-guesting na ako sa TV online pa na time na isa ka Star Cinema na movie ni sa kuan. Kita nila ko mga videos. Naapa ka sa Digos ani. Naapa ko sa Digos ani na time. Abi mo na scam. Kay hello, we are from Star Cinema. So, kaning dagwayan ni ko Star Cinema. So, mo to wala na akong gipansin. Tapos sige pangulit pati sa sa email, sa IG. Gipatulan na ako. Hello po. Unsa din ni about like English? Hello. Tagalog dito na time. Ano po ito? Ano to sa movie to, ganyan, kunin ka namin as cameo. Wabi ako kablon sa imin sa cameo, no? Oo. Basta, feel na ko, movie. Abi di mo si Camillo ka. Abi ako cameo kung pangalan. so, ako, sige po, I'll think about it. Kasi that time, busy ka sa akong TikTok ba ya? Oo. Moto, gikolan ko. Hello, kinsa ni? Hello po, ito po yung taga Star Cinema, ganyan. Kailangan lang po namin ng confirmation from you kung papayag ka ba from the movie. Sabi ko, pag-iisipan ko pa po sabi niya, sige po. Yung starring po dito, si Donnie at si Belle. Go! Walang isip-isip. Sige po, ano po yung mga need, mga requirements, ganyan. Siya, kailangan ka po pumunta dito sa Manila 3 days from now. Mauda itong nahitabo di ay. Sobrang, 3 days? First time na ako sa Manila. Wala ko yung experience sa aeroplano. Dili mi kabalo sa akong pamilya mo book og ticket. Ato na time di ko mama pag uli nila mama. Mama, gikuha ko di ko ako artista daw ko movie.
Mo to na si mama. Ano, unsa man na? Ako, ano daw ko, best friend ni Belle? Ay! Pero wala gingon sa ka best friend ko ni Belle. Gusto jud ko na payagan jud ko nila ba. Mga to, kami yun day 3 seconds na day akong role dito ba ya. Ako man, hala unsa man na movie, unsa man ni ako. Siguro he's into her? He's into her. Mo to, nag-ano din ako mama, papan, ano sila na. Book ticket. Silingan. Moto ato sila sa silingan sa kanang mga boot ba? Oh. Sa mga travel booth. Oh, patabang may patabang. Patabang. Giprint pa akong ticket ato na time. Yan moto 3 proud days. Pagkamatan ako ugma, kailangan ako mag-impake. Pagkamatan ako ugma, kailangan ako moadto. So sobra jud ka bilis sa mga panghitabo na wala ko'y mga Kinsay proper. ning sundo Wala sa ko'y imo. proper goodbye sa akong mga friends Oh. sa tanan ba. Kaya ako, marag mauna jud ni mag-Manila na jud ko guys. Kaya feeling ba? Moto, ang gibuhat na ako, kay katong nag-airport ni, gidala na ako tanan akong barkada. Oh. Kay onya akong pamilya, silang nihatod sa kuha. Ano nga naman, no? Mas isa lang ang nisakay sa airplane pero isa ka truck ang niabot para maghatod. Isa ka barangayan sa akong gidala ko Ate Melay, kay feel lagi na ako na This is the paano na one, yan? the best. This is my calling. Pero kamayor na ka dito 3 ya. seconds na 3 seconds. Pag abot diri sa Manila, wala man ko na lista sa mga artist biya na ano. Ako, sa hotel daw may magstay sa hotel. Pero gisundo ka. Gisundo ko gi-accommodate ko pag abot sa hotel. For Esnier, ano po siya? Artist. Ay, ako artist. Ala, wala man sa list diri. Pero naaka diri sa Art Dep. Ay! Ano sa art dep mangka? Gibutang. Naka-isolate ko, nakatulog ko dito sa Art Dep. Ako mga kauban na tulog. Mga humble beginnings ba? Oo. Mga double bed. Oo. Tapos mga puro barako ba yan. Oh. Yung sabihin ko sa kung ano diri. Tapos pag-abot ako dito, main character life ba ka na? Dala-dala ko mga bags and everything. Pag-abot ako sa room, hala, mura man ko gaboy scout ani tanan. Mga barako Ano ba? ba nag-camping? Tapos napoy ni pila sa liguan. So hala mo pila ko. Diri ka boy. Boy tawag sa ko. Diri ka boy. Pagtanaw na ko sa ako ang sa kong bed, wala man ni habol, wala unlan ba. Oy. Moto. Pagtanong ako sa taas na, Oo. kuha na ko ha. Kaya kung time, akong pamati ato, hala, ano mong kuha ni, uy. Giskam man ko, no? Oo. Giskam kuha ni Star Cinema ba, na ba? Itoy mo ko nila diri, uy. Maujo din yan. So, ikwento dyan din ako pag ma-MMK ko one day ba? Isip na ko na time. Ikwento dyan na ako, mauna ni na time. Ang ginahulat. Share dyan ni. Moto. Kuha na ako, habal-habol ko. Tapos nagabi man na nagsiuwian na yung mga art dep. Katong nasa kong taas. Kinsa man yung nakuha sa kong habol. Ako na time ko, kay hilak-hilak pa biya ako na time no. Putol akong moment. Patay. Na-flashlight siya. Kinsa ba yan? Tapos gi-flashlightan ko niya. Sama na yun. Muta na siya. Sa sunod Tagal, sa susunod kung malaman ko lang talaga kung sino yung kumuha sa akin, mga walang respeto. Siya, hindi pala kayo marunong magkuha ng sa baba, mag-request sa baba. Bababa na naman ako ng lobby para kuha. Moto na time na feel na ko na, nana ko sa Manila. This is the real life. This is the real life. Everyone starts small. Nawala ang paggabi ni Aya ni mo. Nawala akong paggabi ni Aya. Tulong ko adlaw ato way ligo. Kaya di ko gusto na mo, pila. Nya makisabay sa mga ligo, sa mga ba. Walay lock ang pintuan. Gialagaan. Bantog maumausad na. Na-close food na ko sila Donnie, sila Belle, si Donnie. Di ko sa may nahitabog atong istorya. Anong sa art dip makagibutang? Kay wala, di ko na nalista ba ya. Kay Oo. kamayor, di ba ako, di ba? So, pero- 3 seconds na dyan akong role dito. Pero gipa-acting gyapon ka. Katong kabayo, tas akong acting, sobra kalisod. Nagpanyo ra ko. Sa panyo ang nag-trending. Panyo, 3 seconds. Imagine, 7 days ko nag-quarantine para magpanyo 3 seconds. Tapos, paulion ko balik sa Digos. Ay, grabe naman na. Anya akong giingon nila, mama, grabe nila expectation. Gipanabi na sa mga ba? Best friend. Mga best friend. Uy, aknya akong anak sa is into her. Lala ba? Send picture na. Kauban ako sila Donya. Bawal pa biya na i-post. Oo. Gipanabi. So, gipost akong mama. Patay, hapit pa kumaan matanggal sa movie ba?
Kay gipanabi niya. Hapit pa ma-edit out yung hapit ako ma-edit pagpanyo. out ang pagpanyo mo. Wala ko ibubunso. May nako. Kay ni Ana, after, okay, salamat Isnir. Uwi ka na. Siguro pa pa-service kita. Wala na ko'y mabuhat. Mao gani na happy sad ko kay napahappy po na ako mga tao sa set. Mao to, nabudol na ko si Derek. Buhat niya, giusab niyang script. Ano niya, insert niya akong mga akong mga scenes sa gidagdagan ko niya character niya buantog timing pug kayo kay gikuha na ko gidala na ko akong mga wigs ba. Moto na insert sila Precious, sila sa iba-iba. So from 3 seconds, na-extend ko dito 1 month ko nag-quarantine. Wow. Oh, kulang pa ka Sa 1 month ato, na amigo na ko silang Belle, sila Donnie. Okay. Si Donnie, naluoy sa kuha kay nasa art dep. Ano ba yan is near? I'll book you a hotel. Sorry. Johnny ha? Johnny. Yes, Donnie Pangilinan, gibukan kog hotel. Mo to, nana ko dito sa So, hotel. mapildi pa nimo si Bel kagibukan, ikaw gyud ang gibukan og hotel. Belle, no, as a friend lang. Pero mo to, marag abutan po daw mga kauban ani mo Unsa ni nga movie? Love is colorblind ni siya nung movie. Love is colorblind. Yes, mga So, to, kung Mga to, paglakaw na ako sa kung mga art dep, mga naka-friends mo na ako, mga kuya-kuya dito, no. Kasan ka na? Uy, salamat ha. Thank you so much po, kuya. Ganyan. Sana magkita pa tayo. Ingat ka sa flight. Anong flight? Mag-transfer lang ako ng hotel, no? Sorry. Have fun dito sharing CR. Piligyan na yan. Hindi andar akong pagkakat-kat ato na time. The cut mood is on. Yes. So mo after ato nga movie nga pagka-shooting sa movie, imo ang giamin ba ko sa Tagalog pa nga ikaw gyud ang nikuha sa habol. Wala dyan ako giamin. Kay, quits na pod mino. Kay, di ba, may drama biya ko ato na time. Tapos, dabi, mga pagkaon, di ba, na ihatod. O, kanina tong pagkain. O, boy, sa'yo na to, boy. Wag lang po, kuya. O, sige, sa amin na to, ha. Quits na di ay. ay. Sila rin mukaon. Tapos ako dito, kay marag gikaluy. Andiyan ako kung sarili ba. Selfie ka selfie. Wujud kaon-kaon nato na time. Pero at least 3 days lang. 3 days Tapos, nakipag-friend na din kayo. Yes, sila Donnie na agad. So, ang gusto ko mabalaan, kung ning balik pa ba ka og digos? Ni balik for vacation. Wow! Yes! Super thankful jud kay ko ato na movie kay murag na something sa ko na murag niingon ba na dayon na ni na chance dayon na ni kay murag ambot na ko na feeling na mao rin makapabag-o sa kong kinabuhi. Mo to after ato daghan na kay kog friends tas ang ni Bell manager ni Bell na ko niya na discover ko niya mo to under na ko karon sa management ni Bell ato na time mo to gipaano din ko nila Sa co-manage ni Bell, co-manage ka sa Star Magic. Yes. Ang pinaka-amazing nako, unsa ning year nahitabo? 2021. 2021 sa nahitabo. So kadtong pagdespedida ng pagdala ni mga tao nga isa ka truck sa airport, wala na gyud kaning balik nga murag na discourage ka. Wala jud day ka nagpadala sa discourage. Timing rapod na mao na tilang last sa ako nga murag farewell nga. Yes. At ito na ang huli kong dahil pagdating doon, ako na ang ibang Isnir. Yes. Pagdating dito, Art them. Ano din? Dili. Pagbalik sa Davao Airport, feeling artista na kayo. Main character. Ito pala yung probinsya. So 2021, kanos akaning uli ug kanang digos adto? So after mag-Christmas kay ni uli ko diri Tapos ato na time kay murag wala pay opportunities na ni parang gi-offer sa kuha. So like nag-stay ko dito until January hantod sa 9 pasok na opportunity na kailangan ko mag-shoot sa Manila. Mo to na realize na ako na madiri na lang ko sa Manila magpuyo kay para feel na ko nadiri ta ng opportunity. So ato tong gikuha na ko mga sahod kay mo to akong gibayad sa condo, rentals and everything. So mo to nagkaano na siya.
swerte po ko kay nagka-straight na siya. Ang akong- diretso-diretso na ang diretso-diretso blessing. ng blessing. Pero wala nang utan na si mama si mo ato tong time nga tong my love is colorblind, ano ba yun? Oo. Wala sa nang utan na nga dili man day kakuan diri anak. Wala man. Wala. Basta ka kay naka-find po kong paraan para mupasok sa his into her. Ay. Ano, Donnie, kailangan ko to. Ganyan, kasi naka-promise ko kala mama. Ayun, Donnie, hindi, kailangan mo sumali ng campaign kasi may campaign yun eh. Na pag Oo. manalo ka sa campaign, may cameo ka dyan sa his into her. So, nadaog mo ko sa campaign, kaya nagustuhan mo ko sa mga fans, sa mga Don Bell. So, nanapog ko, 2 seconds lang akong cameo dito Hindi, Pero pero at least, di ba? ginahimuan gud nimo og kanang sana kanang Oo. nagkugi jud ka ba para maadtuan nimo ang Mm-mm. ang gusto nimo adtuan. Yes. Amazing, uy. Oh, karon, gusto na ko mabalaan katong nag-interview mi sa Magandang Buhay. Humana tong movie adto. Humana na siya. So mo na Diba? to nga kanang nagpagsapalaran. Medyo medyo may pampalit na og mga time. Ay, may pangkat-kat na kaadto. Yes! diba? Pero gusto na ko mabalaan giunsa sa imong power, lalo na sa imong mental power. Nga kanang di ba pag abot diri ingon kasi pamilya nga, uy kanang best friend ko ni Belle. Tapos pag abot diri kuanday ka na. Best friend sa mga art dep Best day. friend ka sa mga Diba? art dep. So, giunsa nimo nga kanang naamang ka diri ma 3 seconds lang ko ipagawas matabangin na lang ko paulian na lang ko mabi nga wala ka nahulog sa discouragement. Nagpadayon ka giunsa to nimo. Ako mang good, feeling na ako, kusog ko mo manifest ba? Oo. Kanang akong nadyo ko'y kutob na, ay, kana sila, mamitra na ako ng mga artista, we. So like, tanan ako naging na dream kay magpursige jud ko i-achieve jud to na dreams. Ako kay man gud ko growing up dreamer man gud jud ko. Diba? Kanang kusog ko mo manifest ba? Oo. Kay feeling jud na ako na mahitabo jud ni sa ko kung gusto na ako siyang So that time, wala na ako giingon kila mama na naglisod ko. Ang ginakol ra na ako ato na time ako mga friends. Sila okay lang na, okay ra na. Kaya at least na kay movie, di ba? So, mo to na time na wala na ako gipahibalo jud si mama ato na time. Kay lalo na nanapa siya sa Manila ato. Kaya ang abi niya, duhami mo pasok stage mother ang atake niya. Ana ba yan? Sa PBB? Oo, abi niya ka nang, kami dos akong anak habang nasa shoot akong anak kay magtrapo-trapo kog singot. Abi niya mao na ang iyang role. Pag abot sa quarantine hotel, ako ra man di pwede quarantine. Atake na mo dito, maraming nag-MMK ba na kailangan 15 minutes lang sa lobby. Maghiwalay na ni mama mo, hilak siya kay abi niya na taparo na siya sa akong tapad sa whole Manila journey na ako na mo to ni uli si mama naglibya to Ni siya. uli sa Di pa uli og digos. Olo. Okay, wala nami kaila dere pero tito na ko nag-stay siya tas ni uli siya. Mo to ako rin ni padayon ato na time. So feeling na ako ato na kailangan jud ako magpursige Oo. as the Kay- eldest of the family. Oo. Mauna ang power sa kanang kusog yun ang iyahang kanang ligon imong dughan ba nga ato bangon ang tanan nga mga kay nakauo naman ka. Nakababay naman ka. So ako na ning panindigan mo na gitaw nga paninindigan imo Mo yung to akong main character moment sa akong life. Diba? Og dahil ato nga desisyon nimo, nagdiri-diretso imong blessing. Tawag ka ron. Yes. Sneer na ka. Lord. Gen Z social media star. O, di ba? Atake, sino title sa Oo. Siyempre ang ating mga kuan din ato ang mga Si Ate Precious. Yes. So yun na nga, speaking of Precious si Prex kasi si Precious ang ato ang head writer din ni. Speaking of Precious, nga nung mangyod nga sa tanang-tanang pangalan, Precious mangyod ay mong main character nga pangalan dito sa imuhang mga gihimo nga series. Dili na ako siya i-share. Okay, sige. Ang kanang Precious, dili na ako na siya classmate. Wala jud ko ka-classmate o pangalan na Precious sa akong buong buhay. Okay. Pero kato na time, kay ni ana sila, kanawong daw na ako si My Precious. Mga na sila, hala si Precious yung mga comment ba? At sila, uy, kamukha mo si Gollum, kamukha mo si My Precious. Moto ako, imbis na i-take na ko siya as negative, Oo. gifeed na ko sa ilahang mga fantasy. Gusto nila. Gusto ninyo niya. Sige, pangalan na ako Precious ang character. Moto, Precious na siya. Na nahimong Precious ang main na mga babae na bida. Oh. Kaya So mo to kay buang pud mga kamo Mga ba? Ayaw mo pagkanaanabi pero Pero as sa ko ni mo Kuanti Melay, kanang ba na ako si My Precious?
Ako di na lang yung mo istorya, no? Pero, layo kayo. Karon, layo na kay karon sa una tong kuan pa. Wala. Sa una, mapakahimol. Oo, wala. Sa una dyan, murag nalabhunon pa mga sa una dyan. Dili kay, katugong interview na ko sa Magadang Buhay, murag bago-bago pa kang adto ni Manila ba? Gamayon pa ka, nya, murag ka ng imong skin, kay murag dili pa. Karon kay gwapo na kay imong skin. Ay. Tapos ka nang, wala sa una, kay namin burot-burot ni. Di ba? Ambot po dugma, discourage ko ana kay napoy, di ba? Twice pa ko nibalik og Magandang Buhay, Oo. Kwanti Melay. First na kong balik, di ba, mga mga Burot-burot pa, burot oo. sa na. Pag second ako balik, ato ng makeup. Hoy, in fairness wala ka ng mga tigidig sa mukha. Oh, pisti ang makeup artist. Hala, mo din yung reputation dati. Oo. Oto. At least nagkuha na ka beauty regimen na ka effective gyud ay kay ang tawag kung taan ako sa ani nga mga nawong kanang mga kuan mga buho boss akong tawag boss dali ka diri boss lutog nawong. Pero karon nag-effect jud ang imuhang naghay ka gipang apply di ay. Ano ba, katong ni-start na ko na nahimo na ko member sa Bini, kailangan dyan na ako na i-take care. Pleasing Yeah. personality Yes. gyud, oo. Pero ngano man gyud ning imuhang series sa YouTube series nimo ngano man gyud nga sa tanan-tanan si Precious man gyud ang bida og naa ba ay kay mga it girl fantasy sa una. Yes. It girl fantasy, kahit girl na lang. Fantasy dyan na ako may mong girl. Oo. Dati. Eh, di ba? Bayot yun. Yeah. Tapos, kana si Precious, kay, di ba, sa akong mga, katong video, sa mga short form videos na ako, katawanan dyan na yung now. Tapos, siya man gud ani tatak sa mga tao. Boto, katong naisip na ako na kailangan ako siya i-upgrade, i-elevate, i-post into long form videos. Si Precious siya akong dalon. Kanya time kay ginakatawan biya siya, no? So, gusto na ko i-change na sa ilang pananaw kay Precious. Ano ba? So, all this time, I've been mind playing, y'all. So, muna karon ang tanaw nila kay Precious, gwapa na kay, giba, gipang agawan ng mga lalaki, biya. Okay, dati, Gwapo pa jud kayo. dating tinatawanan, ngayon, pinag-aagawan. So pangarap kay ni mga pag-agawan ka. Yes! Sa ako ang story na nakamahimo. Matakuha ko mga gwapo ng mga lalaki ng mga uto-uto po. Pero mauni ako pangutana. Kinsa to imuhang crush sa unang gusto nimo pag-agawan ka sa unang Hala! high school or katong mga senior high school. Kailangan nimo na siyang ikuan i-share dire. Okay pa ba sila yung mga kabatch nimo? Feeling na ako missed opportunity nila na wala ko nilagyan. Feeling ako nag-regret to sila. Ako ay lagi kamahaya nagtaman. Pilingera. Dili, katawa mga crush dati, mga classmate rin ako Name na. reveal naman! Di ba high school, sa akong long form videos, Sean man to yung pangalan. Oo. Ang high school crush na ako, si Sean Sad. Ang pangalan, tanang mga Sean jud no, mga ano jud na As sila ba? insan pala yun ay. So, Nabi to uyab, uy. Best friend, hi. best friend mo? De, okay. Katong nagkasilanan, content creator na ko. So, yes. Hindi man po na siya. At least, So, ma-happy yeah. siya, ma-confirm ka ron na ako di ang crush ni. Para si Sean, Disney. ano ba ako no, creative ba ako sa kong school natin siya, model. Ako, di mo ako pwede ma-model. Ako rin, tagahimog suot sa model. Oo. So, mga newspaper, mga recycling competition, ako mga nag-model. Tapos, kada si Sean kay abs man na siya dati sa high school. Mo to, na-crush ko kay habang nag-design ko sa iya. May mga slow motion nga, mahita mo yung, Yes. ay, Sean. Masuko ako mamagpapa kay. Ngano daw, overnight daw ko og himo og costume unsa man jud daw na costume akong gihimo ngano overnightan pero wala sila kabalo na this is something I do for love. So mo to. Sige, ikalin, napakoy pangutana. Kaning ginahimo ni mo, ay, si Sean ba, nakita na ba mo ni Sean? Wala pa. Uno. Yes, Oh, pero recently may nakarating sa akin na video na he missed me daw.
No, akala na lang nag-joke ka, nag-joke. Wa sa nag-joke, oy. Katawaan ko ni mo, Ma'am Shil. Wala ko. Pugong-pugong kay ko katawagan ni. Pero wala, tinuod ba? Oh, pero No, namiss na gid niya. sa feeling ko, siya too late. Nana ko'y uyab. Oh, to si siya na Ay mong crush. Karon dili karon nga ginahimo nimo ning sa mga high school. wala ko'y crush. Karon. Dili ka pwede mo check. Mag-eksena nimo ang mga gwapo. Na ba kay makulbaan usahay kay confident kay kasi imong pag-acting ba? Nakalbaan ko pagka ng, makipag-story, makipag-eye to eye, nagot sila, ha? Pag-antag ko. OMG, mawala ko sa akong character. Ay! Yes, yung character ba ni Precious, no? Kaya siya hard to get. Oo. Ano ba? So, dapat ako sad mag-hard to get, pero ka-face to face ni mga Gwapo mga ka jud ka. pogi na. Ayo. Lalo na si Brent. Ay! Gabi po kaigat. Uy, sa atin sa kabaluta sa iyahang ko ano. Og naalata karon sa atuang dakong problema. Yes! Oh, di ba? Uy, Who are you? Oh my gosh. murag iba na akong katapad diri aba. Gipangutan ako niya kung who are you? Excuse me. Precious, ikaw ba si Precious? Kinsa may dili mo makaila sa ako, Ay. Taga-asa ka, Precious? Taga Manila, pero like Bisaya ko. Yeah, multilingual pala ako. Yeah. Ay. Well. Ang ato ang section war. It girl battle begin. Excuse me, Precious. Kailangan na gid magkaroon og kalaban si Precious. Oh. Well, nakaka-precious na siya. Pero, ako di ay si Melissa with a combination of Ashley. Oh. So, you can call me Melly. Yeah. Pero, ako anang sugdan ha. Go. Ako si Melly, not smelly. Dako man ang akong belly. Pero ayaw ko away. Kay ako ang 5. pugaon. Ang Three. imong nawong with Two. silly. Precious? My turn? Yes. Yeah, okay. Pwede ko mo gamit og 2 rhyming sa... Kasi, ito kasi tinuro sa public school namin eh. As a science student. Oh. Ako si Precious. Ginailugan kay Delicious. Apo ko ni Josie. Apusad ko ni Mercy. Thank you. Grabe! Resume check. Wala na Mauna yung sikat yun kay ni si Precious, no? Murag mapildi na yun ani ni Precious. Pero dili ta papildi. Mga smelly. Smelly tawag si mo mga fans. Smillions. Yeah, smelly. Sige na. So, magsugod na ang debate will begin. Yes. The debate will begin. So, dili ta pwede nga dili ta mag-debate. Aha. Okay, so kailangan nato. Last ka debate yan ako kay akong ex. So, gusto nimo maging ex ko nimo? Okay, okay na atay debate. Naatay 60 seconds si Melay og Esnir or si Smelly or si Precious nga mag-debate bahin sa topic. Tagaan sila og 15 seconds para ilaban gyud ang ilang point og magtinubagay hangtod sa mahurot ang 60 seconds. Yes. Okay. Game. Okay na atong first topic og naatay mga kauban diri sa likod nga magtudlo sa tua kung kinsa na kung nahuman ang 15 seconds pero so ibig sabihin naatay tagpila man na 15 times ko ano 4 tag 4 Tutu? Okay. Yes. Kinsa nga classmate ang mas makalagot? Ang class president nga sige lista sa imo sa noisy list o ang boys at the back nga sige panugsog sa imong ex. So magbato-bato picks me kung kinsa ang kanang gusto. Okay. Para ikaw ang makapili. Okay, ready, go. Bato picks. Precious. Ang akong pilion kay ako ang team class president na sige lista sa mo sa noisy. Okay. Ako na.
Ako una, no? Mm. Okay. Okay, ako ang una kay ako ang pilde. Oh, 'di ba? The best. Okay, ako ang gipili ako ang boys nga sigig at the back nga sigig panungog sa imuhang ex. Go. Ang pinaka-annoying, mas makalagot kay ang mga classmate na ako at the back, kay nga naman, maka-off magud na bilang it girl, nga ako ilang ginasungog, pass is pass. Dili na ko gusto nga maulit ang nakaraan because I have many choices as an it. Kasaba ba, uy? Lista ta ka sa Noisy, B. Ang mas makalagot kay ang mga nagalista sa Noisy. Kay first of all, kung boys at the back sungugon ko nila sa akong ex, okay lang naman na sunugon ko sa akong ex para magkabalikan mi. Kay pogi man akong ex, unlike you. Wala ko'y time sa mga noisy because I believe na the noisiest people is the easiest to get away. Di ba? Wala mo kasabot? Wala mo ko kasabot, so it's a tie. Pero mas nagsuko ko sa mga ex sa likod kay because I don't want to talk about it. Mas nakalagot ang mga maglista og Noisy, maski muubura ka, Noisy. Mutindog ra ka, Noisy. Gwapa ka like me, Noisy. Kaya I'm a victim of it, kaya naglagot ko. Oh! Grabe, manintawon. Oy! Grabe ka, bright ba? Isa pa. Grabe ka, bright. Ginis Isner. Oy, congratulations. Okay, next. Ano ba? Character na ba? Excuse me, precious. Dumaan ka lang, agi lang. Nahimong aswang din, no? Okay. Horror booth. Unsa ang mas ulaw? Ang mas light sa atubangan ni crush? O ang masakpan ka ni ma'am nga nangupya sa katabad? Bato, pik! Ay, daw po siya. Ako. Ano yun? Kay, ano man ko, I can do both naman. So, ikaw, papiliw na ako. Unsa man imong gusto? As the loser. Well, I'm sorry, precious. I don't accept that. Because, it's okay. Hindi nakabulong mo English, no? Bisaya mo ko ni kay precious. Oy, sige. Ako, ang piliun ako, siguro ang mas slide sa atubangan ni crush. Okay. Okay, ako una. Ang pinaka mas ulaw, ang mas slide sa is ang it girl. Ang mas slide sa tubangan ni crush because kapag mas slide ko sa tubangan niya, I don't want to have a bruise in my face because alam mo naman si daddy, the side of my father is very strict to my face. So please, I don't want. Mommy, please stop the 50 seconds. You don't want some bruise in your face? Wala pa di ka na dagma. Mura naman good. Correct. Kilala na niya. Siguro ako ba itong mga nangupya because I don't want a bruise in my brain. Ayoko na parang sabihin ko sa teacher na Ay, I'm very sorry. Pero ang mga mas slide sa atubangan ni crush, basig mas slide ko sa akong pagmamahal sa iya. O dili na ko makatindog because I fall in love to him. Please stop the second. ayoko. Dili ko gusto na mas makaulaw ang mga tao na mapasanginlan ka na ng upya ka. Because I hate cheaters, you know. That's my ex eh. Kaya I don't want to be part of them. Ala, nag-trauma down. Para na, ano to, nalungkot ba? Uy, pero palakpakan na to! Si Esne! Uy, grabe, gyud kaayo. Mura gyud mig naghimo ka ng instant nga. O sa Noodles. Instant nga high school series, no? Yes. Palakpakan. Pasado na ka, Ma'am Shimel. Salamat! Baka naman. So, pwede na ko nimo i-acting dito sa imuhang mga kauban dito Yes! So, kung ang appeal ko sa character, kinsa man ko, pwede ko dito sa estudyante ko or teacher? Ano ka? Guidance counselor. Dili kay mag-guide mo, guide. Ikaw Ako ang mag-guide. Pagkabastos, dito niyo mo Sorry lang. Pero karon nga moment of time, nata karon, naata additional nga pangutana kay, siyempre, din na ito, ditanggalon ito mga wig. Uy, kana na kay gwapo na kita tanawon ba? Akong pangutana ba, kaning imong ginahimo nga production, diri asa imo kay tag 22 million views, diri sa imuhang series nimo, high school series. Ang unsa man ni siya, big production ni siya. Kay murag lisod kay sa himuon mo ang amazing na mo habang nagatanaw is murag maka-overwhelm nga ging ihimo nimo na mga classmate na eskwelahan.
sa tinuod jud ko Auntie Mels, nag-start jud mi wala dili siya big production up until now. Dili siya big production. Katotanan is DIY, murag na ko'y mga kailan na marunong mag-camera, mag-video. So, gikuha na ko sila, na ko'y camera na ay na ko'y kailan na marunong mag-edit, kabalo mo edit, pagkuha na ko sila. Ang mga actors nako kay kanang mga gi-recommend ra sa kuan na mga extras, mga fillers kay mga parts sila sa theater. So, katotanan, gibuo na mo siya. Kata ko mga nakuha-kuha, gibuo na ako as team. Pero, dili may parang part na production team na makuha ka production team kay mahal magud kaayo, dili kaya ba. Tapos, tanan ako, Bea, ako ang like at my own expense. So, medyo mahal jud siya pag magkuha mi production. So, katotanan, medyo DIY to. Wala pa to siya budget kaayo. Huy, pero Yes. murag mo pildi pa mo sa Star Cinema ba? Ala, ayaw Kay- sa himungay katong ko sa Kato mga art tiil. dep. Dili Patuon sab ko sa art dep. Dili oy Star Cinema on top. Dili ba pero murag mo laban pug ka ba kay imo ang production na mga tiil tapos ana asa gyud mo sa eskwelahan gyud magkuha og permit ana maka Oh, pasa mig letter sa division ka yun niya swerte pud sad mi kani ana mga division na dili dyan na sila nag-aalaw og mga shooting kay labi na sa mga mga parang gawin nimong school na kakatawanan ba anang murag bastuson nimo ang school so at the same time, ang akong ginabuhat man na content is dili man siya makabastos sa school. sa Oo. school. So, mupayag ra sad sila. As long as early may magpasa mga 1 week, 2 weeks before. So, may mga challenges sad nasad may mga mga time na dili mi ka-shoot So, naga-extend mi. gusto na ko mabalaan manggod kung gibayaran ba nimo ni sila imong mga stars nimo, mga backup ni mga stars kay isa ka classroom baya ni, isa ka classroom. Opo. Hala, uy, grabe gud sa sis ako niya. dili basta inong dato Dili- ko ha. dili sa dato ka na- Maura ba? Balik ra. Di ba grabe jud ka mag-invest para sa imong mga viewers. Gusto nimo perfect imong ipakita sila. So dapat kita ma-appreciate nato ang mga ginapagawas ni Isner. Ang history jud ana ko Auntie Mels kay nag-start jud ko na tanan nako savings gibuhos nako sa first episode. Kay ang gusto lang namo maka-reach lang siya 100,000 views. Mao jud to among goal. Kay na sila lisod daw mo transfer from short form to long form videos mo to gi-rest na ako tanan tapos okay ra sad kay gi-rest na ako kay murag ni boom siya first video namon niabot og 9 million views. So Grabe gani. mo to nagkuratan ko kay dugay-dugay ra ko wala ka kita og mga videos na 9 million, 10 million, ana ba kay sila iba na alawi mangani, di ba? Oo. Feel na ko iba na alawi levels na ko pag iato na Muna uy sa gapang gyud ka uy mo ana so kamang mao to murag dagat pa bing mga mga pagsubok sa life na pag-produce na ko ato na video kay wala mina-monetize. So nangutang na sad ko, loan na sad ko. Hala. Anak ko sa akong mga kauban na trust lang mo sa ako trust lang kay mabawi ra ni puhon mao to karon kay nagabawi ra mi pero wala po koy kanang ang tuo magud sa uban 20 million views 20 million pesos Oh dili uy dili ana dili oh. so mao to karon kay igo ra mabawi tapos kung mabalik ang kwarta for for entertainment lang talaga siya purposes dili siya pa nag-ibulsa na ako tapos hatagan ako sila pangit na quality kay sila man ang nagahatag sa kuani so like give and take na lang jud Oo. yung magahulat ra ko brands, 'di ba? Baka naman mao ra to jud ang time na lang ko, Anya congratulations kay daghan kaayo ka og mga brands nga naga-trust sa imuha ilabi na pag mga December puhon. Di ba daghan kaig mga naga-trust sa imuha. Dira ra ko makakwarta guys ha, dili sa YouTube. Kaya ang YouTube na ko murag pangrolyo ra siya ba. Pangrolyo Balik-balik ra unya siya. ingato dai gyud kalisod mag-produce og ingato kadako nga mga video. Lalo na per episode kay murag magkadako ang views. Ang pressure sad nagkadako. So kailangan sad na mo upgrade, magkanindot. So kanimo mga star nga mga artista na pud sila TF pod. Oo, kay professionalism, syempre. Dili lang siya murag collab. Kay syempre tanan time giko na ako sa ila time, effort, tapos give and take man sad pag mailas sila, mailaman sad ko. So, mao to, murag, bayaran sad ako sila at the end of the day. Kay, basig i-report ko, dili ko mabayad. Oo. Muna akong gustong mabalaan. So, thank you, Lord, nga kanang maog yun ay ang blessing sa imo sa Ginoo. Daghan-daghan yun kay, di po basta-basta ang imuhang ginagastos. Kung sa to imong ginahatag mo, puti ginabalik pod sa imuha. Kay grabe good kayo ang mag-invest kag isa ka production. Uy, dili basta-basta. Dapat kay mga background nila. Oo. Ang imong utak, dili good Ako pa'y nagabuhat sa script.
script, ako pa yung mag-change yung character na ako on the spot. Mura na ako alo dito sa, mura ako timang. Oo. Pero Diba? very effective. Kay maayo kaayo. Yes, thank you. Oo. Yeah. So unsa pa man ang amuang atangan nga mga skit sa imo sa future? Yes, syempre ang atangan sa mga tao dili ra na siya mag-end sa kay Precious na story. Pwede ko magdagdag og character na Bisaya since sila halos karon makabalo na sila na Bisaya di ko, di ba? So, Ako maghatag ko og kuan i-invite ko nimo as ako an kuhon kaluyan sa Ginoo wala ko'y TF. ala, Ako, dili ko Auntie Mel. dili pwede dili ayo ko ana kay Yes. adto gi ka sa coordinate gani so ayo pag ana. Yes. So gusto pwede ba ako si Biniaya ko ako si Biniaya? Feeling na ako kailangan ka manihapon muna. Kulang siguro ka panihapon. Wala akong panihapon og hilamos. Pwede ba? Pwede. Lord, Bini Gar. So kaasnom pud adto oy. Pero paano kung mag-guess si Biniaya? Actually, mo na akong ginaliho karon na unta. Nakoy mga nakastorya mga bini na game sila. Ako na albot mahimatay man siguro ko si Aya. Crush mo ako si Aya, girl crush. Ana-ana ni mo Girl siya. crush Oh. was kimbayot ko, di Sa ba? man ka? Ano Di ba? naman ka? Dili love team na ko siya sa akong lalaki na character, di ba? If kung tagatag chance, di ba, why not? Pero busy man sila, so like I respect their time and effort. So ayun. Wow. O kani, pag abot sa panahon nga padesisyonon ka, kay na magi-budget nga abot maging panahon nga kanang gitagaan jud kag blessings sige daghan nag-trust sa imo ng mga producer. Pipiliun ka kinsa imong pinakapangarap na leading man. Ay. Tanan namang good naka-work na ako. Dili, siguro Pinakapangarap sa tanang pangarap ako Jericho man ko. Oh. pinakapangarap sa tanang pangarap, siguro sila Papa P, sila Dieter, o crush na crush ko yun si Daria, kung mga ka-age na karon sila, Donnie, di ba? Huy, malay nimo. Wala ayo pag anak kay basig si Papa P makuan day mahanginan day si Papa P. O di ba mahanginan day siya gusto day niya mo appeal sa imo nga. Di ba? Di ba? Mamanifest na ako, Joshua Garcia, di ba? Ay! Wala pa si Joshua, wala pa. Wala Oh pa. my God! Punta, I-manifest, diba? Nanaman tayo Ivana Alawi, which is Oh. akong character po to. Character po din mo ka na mura ganang isog-isog. Yeah. Oo, isog-isog na character. Pero congratulations Thank you kaayo. so much. Esnir, og karon na ana ta karon sa tuong kuan ni Send. Okay. Kani sila nag-send sila sa tuag kan kabulo sila nga kanang i-shout out nimo sila. Ang pangutana is describe your unforgettable classmate og nganong epic siya. So kani mao ni siya si i-shout out nimo na si Okay. Hana Suganob. Hello, Hana Suganog. Kamusta? Shout out sa'yo. Ay. So mao ni siya ang ako ang unforgettable nga classmates kay gipatawag sa guidance counselors office kay nagdala og alak sa school. Kadtong nag-science camp mi unya gipa community service gipahinlo mi for a day sa eskwelahan tibuok adlaw epic jud kay kada reunion namo di namo malimtan Jin Bulag di nila makalimtan ang ilang Actually, ginawa. makarelate ko kay kami tanan sa classroom namo na na guidance. As in, Oo, kay happy pa no. Kay nag-cutting me. Tanan kay first time na cutting ato na Uy, pero time dili ba? na dapat sundugon. Oo, dili na dapat sundugon. Kato na time kay abi mo gud na mo wala ni klase. Mo to akong classmate na isa na siya Ivan. Oo. So So siya na siya Ivan. Ya sigo kami tanan siyang van. Moto. Sakay may tanan sa mo ang tanan ako classmate sakay og van. Tapos nasuya man ng kabilang section mga himantayon kaayo ba. Suya sila mo to gisumbong minilan. Ayun. Guidance. So nahulog na lang mo nga nagkating classes bisag wala na unta toy klase Oo. sa pagkaingitira lang sa iyong Yes. Kaya shout out sa inyo section B So mo ni shout out sa Johanna Sorganob kay kanang mga mo ni mga unforgettable ginato na nga classmate. Yes. Mo na hindi na to makalimtan nga magbalik-balik sa to makahatag sa to good vibes ato. Shout out sa iyo Hana Suganob unta di nakapalainom palahubog. Di na sa palin para hubog na sa isa pa. Kani si Miss Alia. Hi Miss Alia, kamusta? Ayan, si Miss Alia. Si Ella, she is my favorite classmate, sabi ni Miss Alia. Best friend na ako tong grade 12 ko. Pinakabuutan ng amiga na ako. Mag-uol siya pag mo-absent ko. Taas
tas mo drawing sa mga individual project namo dati kay di man ko kabalo siya daw naga-drawing sa mga individual project. Tapos pag may sigig katawa og kita mura ang pag magsige daw sila kita mabuang daw sila kinatawa. Oo. So shout out po Alaya Jambi from Banay Davao Oriental. Wow, diba? Doon naka-shout out. Love Oo. that. Yes, mga nandiyo yung mga classmate na mga absent. Absent, unya ka na. Absenot. Datos, Diba? naputi classmate nga mag-uul po nga mo absent kay siya ato ang kapihan. Yes, ako to na classmate. Ikaw ang... Ang ilang gikagulaan kay mo absent. Ah! Dinasay ka na mo absent to ka. One time ra mo absent, pero daghan kay nahitabo sa eskwelahan. Oh. Mo absent ka na, feeding program, na hindi bisita artista, daghan kay assignment. Ipangatag nga chocolate drinks. Diba? Oo. Murag Nya mo nag-uul na ko lang. Na-miss man ako. timing sa ano. Oo. Na-miss na ko na-miss out na ko ang mga half of my life. Pag na-absent ako isa ka adlaw, di ba? Pero mao na ang mga experience nga di gyud na to makalimtan nga. Hantod karon tiguang na ta makahatag sa good vibes sa ato O karon na ta sa atong ultimate yaw-yaw. Ang ultimate yaw-yaw mo ni mga yaw-yaw na sa itong mga mama sa una nga kanang ingon ta nga sorry si mama o si yaw-yaw pero pag-abot sa panahon nga kita na di ay matiguang naghantag na tun-an. Ako ang akong ultimate yaw-yaw nako sa imuhang kinabuhi is near is dili ka mawad-an og pag-asa, paglaom. Ang importante dili ka magpakaon sa imong discouragement. Kay ang discouragement magod karong panahon na is big deal sa uban. Gamay lang bikil, discourage na ka, di na ka mo padayon. Gamayng bikil, discourage na ka, muhilak na ka, di na ka mo mag-stress, depression na ka. No, ayaw pagpakaon sa discouragement. Sama lang sa kinabuhi ni Isnir nga nahimo siyang art dep. Artista iyang gusto pero art dep siya nahulog. Pero wala sa nagpakaon, nagpatulon sa discouragement. Iyahan ang gigamit nga mahimong inspirasyon og mahimong amigo ang ato ang mga kauban ng mga artista og dahil adto confidence ang gigamit karon si Isnir na siya our Gen Z social media star. Kalagot. Kalagot. Di, dati ko dito na, ako nagahan ko sa ito yung gi-open ganin na good. Nakaingon dyan ko nga na, slow motion ako akong heart ba nga, tama, giday. Di giday ka magpakaon sa imuhang discouragement. Yes. Ikaw, sa imong journey, sa imong life, sa unahantod karon sa man imuhang siguro, you will English. Walay problema. Dili, ang akong greatest lesson lang is dream big. Mora jud na. Kay ako dati, gina-discourage na ako akong sarili kay knowing na dili biya ako conventionally attractive, no. Dako kog mata, mo lang ginaano sa ko, ginaingon sa ko, dakong mata, dakog dalungan, tangka, gana ba. Niya mo to, all this time, who would have thought na maabot di ko ani na industry. So, you will never know what life will take you. So, mag-manifest lang ka, don't let anyone stop you. Kasi, di ba, maunay mo, sa imuha, maunay mo pa, may mo pa, angat sa imuha, o malay mo, just, lalo na sa mga content creator, just keep on creating videos, kasi, we will never know na, ang isa nimo ka video, may makapa-change sa buong kinabuhi nimo. So, ayaw lang ka-discourage. Kay natay sariling panahon, natay sariling time. And ako, I trust in that talaga. If hindi para sa ako, edi, na ay mas better pa. Kay, dati ko, Malay, grade 9 ko, ginapilit yun ako na mahimo akong vlogger. Tapos wala ba ako views ato na time, no? So, moton murag, okay, basig dili ni para sa ako. Pero pag about 3 years after, nahimo akong vlogger. So, narji time para sa mo. And, ayaw jud og kawadag pag-asa na mangarap kay 'di ba malay mo magwaw na ka adto na ka diri sa Manila 'di ba yes. Palakpakan na to si Isnir. Isipon nimo ha, daghan kay vlogger karon, daghan mga influencers sa Bisaya. Lalo na karon daghan kay reels 'di ba? Yes, daghan kaayo. Pero asa gid nag-shine si Isnir, diri siya nag-shine sa Central, diri sa Manila. Yes. O grabe gud Bisaya man siya pero nagatagalog siya nga mga content o gihapa na niya tanan. Walakpakan na to si Isnir. Unsa imong pinaka-Bisaya nga favorite nga word? Pinaka-favorite na word nimo nga Bisaya. Favorite Bisaya word? Padayon.
Sorry. Dili pa dayon Cut, mo ako cut, na cut, unang cut. ingon. Oo. Padayon. Padayon is, isa sa pinaka-paborito na ako. Kay mo na akong, in life. Mo na akong, kung na yung motto in life, napog ko yung word in life, padayon. Padayon na si mong ginabuhat. Kay, mabutra ka sa, sa Imo- imuhang, Gusto adtuan. yes. Kabalo ka, wala ko sure ha, murag si Bini Aya, padayon pa diyang giingon ata. We? Dili ko sure murag padayon iyang giingon. So, We! Bini Aya. Uy, gid- wala na akong gitan ang whole, sa first love. Promise. Di mo pag ati kundi. Feeling na ko, Ay, Bini wala. Uy, counted as views na to, uy. Wala man ako human. Counted as views na to, uy. Well, kaya palakpakan na to si Esnir. Yes. Salamat kay Esnir. Esnir, pagpasensyahan na yung tawon ni Amon t-shirt niya. Ihatag yung tawon kay Thank kanang you. para magamit pa tawon ni mo. Unsa Asan ako yung merch, di ba? Yes. Hoy, maulaw ta magkuan kay Esnir ba nga i-invite niya asa ta mo tan okay mas dako pa kay siya ganang followers o viewers. Pero manginap na unsa yung mga social media accounts nimo, IG and mga kaan. Yes, guys. Makita ko ninyo sa sa Instagram is near Tulukabok R. Sa Facebook, same lang. Sa TikTok. Sa YouTube is Esnir lang. Esnir, E-S-N-Y-R. And, ayun na po mo kalimot na mag-subscribe sa Kuan on One. Syempre. Oy, diba? salamat kaayo, Para more followers. Tsaka gusto pa ko na mubalik diri. Kay dagat pa kayo mga high school moments na wala na share. Yes. Diba? Ay, ato nang Kung i-save pwede lang tanan. siya 5 hours. Gani. Pero Esner, salamat kayo ang amo ang manifesting sa imo more videos and more producers to come. Naunta maraming mag-trust sa imo og kanang mag-produce pa ka pag-produce og mga mini-series kay mo na magkatog inspiration sa atong mga viewers na magpa-anisens. Dagang salamat kayo sa inyong mga kuanisens. Hinaot nga naamoy nakatunan sa mo og hangtod sa sunod na pud atong panaguban diri sa Kuan on One! Thank you, Lord! Thank you so much, Rafi, kagwapang. Ala.